kaming makasasala karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos sa naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos sa naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos sa naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos sa naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos sa naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos sa naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dadaan tanang kalag ngadto sa langit, ilabi na kadtong nagkinahanglan sa imong kaluoy ug panabang. O Santo Sakramento Jesus diha sa altar, daygon ug sa ulogon, ikaw higugmaon, ikaw higugmaon. Ang ikaduha nga misteryo sa kalipay ng pagduaw kang Maria Santissima sa iyang igagaw si Santa Isabel. Amahan namo anak ka sa mga langit, pagdaygon imong ngalan, umabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa Ang langit. kalami namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ugayaw itugot nga mahulog kami sa panulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos sa naa kanimo. Bulahan na ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos sa naa kanimo. Bulahan na ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos sa naa kanimo. Bulahan na ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos sa naa kanimo. Bulahan na ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos sa naa kanimo. Bulahan na ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala,
karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos naa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babayi nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos naa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babayi nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Naghimaya ka siya, ang Ginoong Diyos naa kanimo. Bulahan da ikaw sa babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos naa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos naa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maya sa mga ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dadang tanang kalag ngadto sa langit, ilabi na kadtong nagkinahanglan sa imong kaluoy ug panabang. O Santo Sakramento Jesus diha sa altar, daygon sa ulugon ikaw higugmaon, ikaw higugmaon. Ang ikatulong nga misteryo sa kalipay mao ang pagkatao sa Batang Hesus sa kamalig sa Belen. Amahan mo naka sa mga langit pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Ang kalamo namo sa matag adlaw, hatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panunay, hinamuan luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan man ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan man ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan man ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan man ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan man ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan man ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala,
karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan man ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan man ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan man ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan man ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Mahal ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mayon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Hesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dadaan tamang talag ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan sa imong kaluoy ug panabang. O Santo Sakramento, Hesus, diya sa altar, dahil sa ulogon, ikaw higugmaon, ikaw higugmaon. Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay, ang paghalad sa Diyos ng bata dito sa templo. Amahan namo nakasalangit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingarian, natuman ang imong pagbuhot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. O pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunua luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios sa naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami nga makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios sa naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami nga makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios sa naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami nga makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios sa naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami nga makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios sa naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami nga makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios sa naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami nga makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios sa naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan,
o bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios sa naa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios sa naa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios sa naa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon og sa gihapon sa katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impierno, dadaan ng kalangan po sa langit, ilagin nato na pinanganglan sa imong kaluoy o panabang. O Santo Sakramento Jesus diha sa altar, dayon sa ulugon, ikaw higugmaon, ikaw higugmaon. Ang ikalimang misteryo sa kalipay, ang pagkawala sa Diyos ng bata, o pagkakaplag kaniya sa templo taliwala sa makinadmanon. Amahan namo nakas malangit, pagdaigot ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong garian, matuman ang imong pagbuot ng isyuta ningon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasyang Ginoong Diyos na kanimo, bulahan ikaw sa mabahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyang mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasyang Ginoong Diyos na kanimo, bulahan ikaw sa mabahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyang mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasyang Ginoong Diyos na kanimo, bulahan ikaw sa mabahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyang mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasyang Ginoong Diyos na kanimo, bulahan ikaw sa mabahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyang mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasyang Ginoong Diyos na kanimo, bulahan ikaw sa mabahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyang mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasyang Ginoong Diyos na kanimo, bulahan ikaw sa mabahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyang mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasyang Ginoong Diyos na kanimo, bulahan ikaw sa mabahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyang mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasyang Ginoong Diyos na kanimo, bulahan ikaw sa mabahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyang mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala,
karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos naa kanimo. Bulahan di ka sa mabahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos naa kanimo. Bulahan di ka sa mabahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwas sa kami sa kalayo sa impyerno. Dada ang tanang kalag ngadto sa langit, ilabi na kadtong nagkinahanglan sa imong kaluoy ug panabang. O Santo Sakramento Jesus diha sa altar, daygon ug sa ulogon, ikaw higugmaon, ikaw higugmaon. Mag-ampo kita, manindog. Himaya karay na, inahan sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ikaw ang hilauman namo. Maghimaya ka, nagpanawag kami kanimo. Nag-auyong po ni Iba, nagapanghubaw kami na bagulo, ug nagapanghula kami ng palibutan na luhaan. Dama ng mga lampo, ililin mo kanamo kanang mata na maluluyon. Kung ubos na kinapapilin, ipakita mo kanamo kanang anak na si Jesus. Ang mahal na bunga sa tiyan mo, ay naghup, ay maluluyon, ay matamis nga Birhen Maria. Iampo mo kami, santos nginahan sa Diyos. Aron mo kaming takos nga makadangat sa mga gisaad ni Jesucristo. Mag-ampo kita. O Diyos, kang sangbugtong anak, pinagi sa iyang kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw, nakakabot alang kanamo sa mga ganti sa kaluwasan tunay. Itugyan aming gipangamuyo nga sa pagpangalambong niining mga misteryo sa Santo Suyamot nga Rosaryo, sa bulahan nga Birhen Maria, makasunod unta kami sa ilang gipasabot ug makakabot sa ilang ginasaad, pinaagi ni sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa ka mahanamo, usa ka maghimaya ka Maria, alang sa katuyuan sa atong Santo Papa. Amahanamo manindog ang tanan, amahanamo nga naa ka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, mabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta nga ingon sa langit. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa panulay. Hinuwalo sa kami sa kadautan. Amen. Naghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ka ikaw sa mga babae nga tanan. O bulahan mo sa bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa mahal sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon sa gihapon sa mga katuigan, walay katapusan. Amen. paghalad ngadto sa putli nga kasing-kasing ni Maria. O mahal nga Birhen sa Fatima, inahan sa kaluoy, rayna sa langit ug yuta, dangtanan sa mga makasasala, kami nakauban sa Marianhong kalihukan, nagahalad sa among kaugalingon, sa tibuok nga pagtahan ngadto sa imong putli nga kasing-kasing. Pinaagi nining maong paghalad, kami manimuha, pinaagi kanimo ug uban kanimo, matulong namon ang tanang kaatuhan sa aming pagkabininyagan. Nagasaad usab kami sa pagtuman, dinhi sa aming kaugalingon, pinaagi sa lalong nga pagbago, magikinahanglan kaayo isip habit sa Ebanghelyo. Usa ka pagkakabig nga makapalingkawas namo, gikan sa tanang mga gapos, mga butang, utaw na nakapaulayo namo sa Ginoo. Ug usab kalingkawasan, gikan sa dali nga kaayo namong pag-uyon, unsay kalibutanon,
aron sama kanimo kami andam sa walay-lain gawas lamang sa kamunang pagtuman sa kabubuton sa amahan. Ulabing nalumo o maluluyon nga inahan, samtang gisalig ngano kanimo ang among kinabuhi ug kaapuhan, isip mga sumusunod sa imong anak. Aron ikaw makaagak subay sa imong katuyuan, sa kaluwasan nga gikinahanglan kaayo sa kalibutan niining panahon karon. Kami nagasaad sa pagkinabuhi, sumala sa imong mga tingala, ilabina sa bag-ong diwa, sa pagkamainampuon, o paghinulsol, sa masubsob na pag-apil, sa kasaulugan sa Eucharistia, o paglambigit sa mga kapangalagaran sa simbahan, sa matag-adlaw na pag-ampo, sa Santos na Rosario, o sa mainantuson na kinabuhi, subay sa Ebanghelyo. Diin kini mahimong maayong sumbanan, alang sa tanang tagtuman sa kabubuton sa Dios, o pagbansay sa Kristohanong mga hiyas, ilabi na sa kaputli. Nagadugang kami pagsaad kanino, nga nagapabilin kami makigiusa, uban sa aming Santo Papa, kaobispuhan ug kaparian. Aron sa ingon, among napugnan ang nagadugang nga pakigbangi, batok sa tibuok na pagtulungan sa Dios, nagatayog o buok na lumpag sa sukaranan sa simbahan. Ubos sa ilang panalipod, kami buok usab mutulan, isip mga apostolis, kung pinadala, alang ni inyong ikinahanglang kaayo nga kausahan sa pag-ampo o pag-ulong sa Santo Papa, diin kami nanganuyo sa inyong talagsaon nga panalipod. O sa katapusan, kutob sa among maabot o mahimo, kami nagasaad sa pag-aga niadtong mga tao nga among mahimanat, aron sila magkinabuhi sa bag-ong pagtahan alang kanimo. Ubos sa kaangguhan nga ateismo kung pagbatok sa Dios, nakapadala sa dakong kapildihan sa mabagang tanon sa mga matuhuron nga ang mga pagtampalas nakasunod na bisan sa balaang templo sa Diyos, ug nga ang kadautan ug sala, kami nang nagadugang pagkaulap sa tibuok kalibutan. Kami nahimangpon nga nangaliya sa tulang sa pagsalig kanimo, o inahan ni Jesus, amang naliliyon, ug kamhanang inahan, nangalipo kami, ngining dugang ng sab na higayon, aron samtang nagpaabot kami, gikan kanimo sa kaluwasan alang sa tanan nimong mga anak, ay naaghup, ay mahigugmaon, ay nagpanis nga Birhen Maria. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Nubira sa Birhen sa kuta. Bungod sa timaan Santa Cruz, sa mga kaaway, babiun mo kami Diyos namo, sa ngalan sa Mahal ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Nito ako sa Diyos nga amahan, makagagahon sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nito ako siyang anak bugto nga si Kristo Ginoo nato. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, ug natawo gikan ni Maria nga ulay. Nag-angko siya sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug milubong. Niadto siya sa namatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw siya. Isaka siya sa langit, nagalingkod sa tuo sa Diyos, ang amahan magsang kung mubalik siya aron pagukon sa mga minatay. Ako sa Espiritu Santo sa simbahan, panag-ambit sa mga santos, kapaysayloan sa masala, sa kabanhaw sa lawas, sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Antipuna, dali kamo simbahan nato ang Dios nga pinagi siyang Espiritu, mitahumugso kang Kristo diha ni Maria. Dali kamo simbahan nato ang Dios nga pinagi sa iyang Espiritu, mitahumugso kang Kristo diha ni Maria. Awiti yun ang Ginoo, kamong tanan nga katawhan, simbahan nga malipayon ang Ginoo, o panuol kamo kaniya uban sa malipayong mga
Dali kamo simbahon nato ang Dios nga pinaagi sa iyang espiritu mipahimugso kang Kristo diha ni Maria. Ilha nga Diyos ang Ginoo, siya nabuhat ka nato, o kita mga iyaha, kita iyang katawan, o iya kitang panon. Dali kamo simbahon nato ang Dios nga pinaagi sa iyang espiritu mipahimugso kang Kristo diha ni Maria. Sulod ka mo siyang templo, pasalamati siya didto. Sulod ka mo siyang balaang puloy-anan, ug dayga siya didto, pasalamati ug dayga siya. Dali kamo simbahon nato ang Dios nga pinaagi sa iyang espiritu mipahimugso kang Kristo diha ni Maria. Ang Ginoo maayo mulungtad iyang gugna ingon man ang iyang pagkamaunongon hangtod sa kahangturan. Dali kamo simbahon nato ang Dios nga pinaagi sa iyang espiritu mipahimugso kang Kristo diha ni Maria. Hinaya sa mahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa katuigan nga tanan. Amen. Dali kamo simbahon nato ang Dios nga pinaagi sa iyang espiritu mipahimugso kang Kristo diha ni Maria. Kantiko, daigo nato mga Pilipino si Maria ang Birhen, kaya kitang giagak sa atong pagpanaw. Daigo natong mga Pilipino si Maria ang Birhen sa atong pagpanaw. Na kita sa Diyos ug amahan sa atong Ginoong Hesukristo ug nagpanalangin pagkahiusa kang Kristo. Daigo natong mga Pilipino si Maria ang Birhen kaya kitang giagak sa atong pagpanaw. Sa at pinaagi Maria ang Birhen kaya kitang giagak sa atong pagpanaw. na atong mga sala padako sa grasya sa ato ang tinabutan pinagin Maria ang Birhen panaw. langit ug sayuta ubo sa papangulo ni Kristo. Daigo natong mga Pilipino si giagak sa atong pagpanaw. Himaya sa mahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa katuigan nga tanan. Amen. Daigo natong mga Pilipino si Maria ang Birhen kay iya kitang giagak sa atong pagpanaw. Pagbasa gikan sa balaang kasulatan, pag-abot nga sa hustong panahon, ipadala sa Dios ang iyang anak. Miani siya ingon nga anak sa tawhanong inahan, o nagpuyo siya ilalom sa balaod, aron mapagluwas ni atong na ilalom sa balaod, ug aron mahimo kitang mga anak sa Dios. Pag-ampo sa nobena, daigo nato ang Dios atong makagahom nga iyang amahan, nga may mibuot nga si Maria, inahan siyang anak, handumon ug sa ulugon sa matag kaliwatan, karon diha sa atong paninahanglan mangamuyo kita sa pag-ingon. Birhen sa kuta puno sa grasya, iampo mo kami. Birhen sa kuta puno sa grasya, iampo mo kami. Diyos among amahan, imong gihimo si Maria ang inahan sa kaluoy. Himuang ang tanan nga nagatubag og mga pagsulay. Makasinati unta sa iyang inahanong nga gugma ug busa nangamuyo kami kaniya. Birhen sa kuta puno sa grasya, iampo mo kami. Nibuot ikaw nga si Maria na himong inahan sa banay dinha sa panimalay ni Jesus ug Jose. Mupalambo unta sa gugma ug kabalaan amang inahan sa kabanayan. Pinagi siyang papangama ug busa nangamuyo kami kaniya. Birhen sa kuta puno sa grasya, iampo mo kami. Imong gihatagan si Maria og kusog dito sa tiilan sa krus, ug imo siyang gipuno sa kalipay diha sa pagkabanhaw sa imong anak.
Kunhuran unta nimo ang kalisdanan sa magibugatan sa ilang mga gilukdo. Pinagi siyang pangaliya, ubusa na ngamuyo kami kaniya. Dahil sa kuta, puno sa grasya, iyan po mo kami. Inandino si Maria nga maamong inahan. Pinagi sa papangama, hatagi og kusog ang mga huyang, pagdasig ang mga naguol, o pasaylo ang mga makasasala, o busa na ngamuyo kami kaniya. Dahil sa kuta, puno sa grasya, iyan po mo kami. Imong gibutan nga si Maria mahimong tigpangama sa mga Pilipino, ug imo pagayod nga gihatagan ang among katigulangan, o pinatuyo niyang pagpanalipod, ubos sa titulo sa bahin sa kuta. Hinuwa nga sa among mga pagpanaw, mapanalipdan kami kanunay, ug busa nangamuyo kami kaniya. Dahil sa kuta, puno sa grasya, iyan po mo kami. Imong gipurong-purungan si Maria nga rayna sa langit, pinaagi si ang pagpangama, hinuwa nga mga nangamatay, maglipay unta diya sa imong gingharian, hangtod sa kahangturan, ug busa nangamuyo kami kaniya. Dahil sa kuta, puno sa grasya, iyan po mo kami. Manindog, ug karon magampo kita sa atong amahan, atong gamiton ang mga pulo nga gitudlo kanato sa atong Ginoo. Amahan namo, anak ka sa mga langit, pagdaygon imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingin sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nakapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunuwa luwasa kami sa kadautan. Amen. Ang awit ni Maria, ang Dios naghimugdag kumabutang ka Maria, atong balaanon kanunay ang iyang ngalan. Ang Diyos naghimo og dagkong mga butang kang Maria, atong dalaanon kanunay ang iyang ngalan. Nagdayig ang akong kasing-kasing sa tungod sa Diyos nga akong manluluwas. Tungod kay nanghinumdum siya kanako. Ang Diyos naghimo og dagkong mga butang kang Maria, atong dalaanon kanunay. Karon ang tanang tao motawag kanako bulahan. Tungod sa mga kanako sa gamhanan ng Diyos. Anang iyang Naghimo og dagkong mga butang kang Maria, atong dalaanon. gikan sa usa nga gamhanan o nga mapahitason uban sa tanan nilang araw. Ang Diyos naghimo og dagkong mga butang kang Maria, atong dalaanon. Gamhanan gikan sa ilang mga trono o gituboy ang mga mapaubsanon. Gibusog niya sa maayong butang ang mga gigutom o iyang gipapahawa nga walay dala ang mga dato. Ang Diyos naghimo og dagkong mga butang kang Maria, atong dalaanon kanunay ang iyang ngalan. Gituman niya yang saad sa atong katigulangan. Nitabang siya kang Israel nga iyang sulugon. O nangnundong siya papakitag kaluoy kang Abraham. O sa tanan niya makaliwat hangtod sa kahangturan. Ang Diyos naghimo og dagkong mga butang kang Maria, atong dalaanon kanunay ang iyang ngalan. Hinaya sa mahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa katuigan nga tanan. Amen. Ang Diyos naghimo og dagkong mga butang kang Maria, atong dalaanon kanunay ang iyang ngalan. Magampo kita, makagagahong na Diyos kami imo mga anak, nangalipay kaanyaman kami, ubos sa panalipod sa labing bulan. Tugot na gumikan siyang pangamuyo. Ila ta sa makas Ginoo, amen. Gusos. Diba?
mapaugsanan siyang dalaga dito sa Nazaret o sinayuran sa pandeng usin naranaman. Inahan sa Diyos, inahan sa katao, magnaya ka, Virgin Maria, dahil sa kuta kalipay sa Diyos o sa tanan, puno sa grasya, anaagayod ang Ginoo. Sulugoon ikaw, gikahimutan sa tanang kalipay. Maghinaya ka, Virgin Maria, Berhen sa kuta, kay matahong nga inahan sa anak ni Abraham, ang inahan sa anak ni David, o dinayig siya balaan nga inahan ni Jesus ang Ginoo. Maghinaya ka, Virgin Maria, dahil sa kuta o sa bulahan sa tanan na babae, ikaw man, ikaw bulahan sa bunga sa Diyos, sa tiyan mo, sa kalibutan, gidaig sa tanan na katawan. Magpaya ka, Virgin Maria, dahil sa kuta, Espiritu Diyos, ang nahimong lakas na tinuod sa kauban, nagpuyo sa katawhan. Mag-aya ka, din sa kuta, katawo mo ang imo pasunga sa mga anghel, hinaas na Diyos giawitan sa kalibutan, kalinaw sa butang katawhan. Maghimaya ka, Virgin Maria, dahil sa kuta o giawitan sab ang imong anak sa angheles, o gihugubag kalipay gayud sa pastores, og namalandong sa bata si Maria nasudong.
Maghimaya ka, Birhen Maria, Birhen sa kuta, o sa tulo kahari imong anak, ginatagad dito sa templo ang batang Jesus, ginahalad o sa kalipay ang batang Diyos. Maghimaya ka, Birhen Maria, sa nga ulay anak nga tarong nabulahan o sa himaya kalipay sa balaang katawhan. Maghimaya ka, Birhen Maria, Birhen sa kuta, ipangitaan mo ang templo diha, imong anak dito sa kana, kasal sugo mo panalangin o ng milagro gihimo sa bililong katawhan. Maghimaya ka, Birhen Maria, Birhen sa kuta, nagabarog ubos sa kusinahan, nagasubok sa apostolsom, banan kagayod sa tinuod. Ray nga sa langit o ginahan sa tanan nga katawhan. Maghimaya ka, Birhen Maria, Birhen sa kuta, sinakulo tinon ang imo silang giubanan, nagikonsarag Espiritu Santo ang gamhanan og nahimokso ang simbahan, ang katawan bulahan. Maghimaya ka, Birhen Maria, Birhen sa kuta, mahimayaon ka sa adlaw ikaw, nagasubang og ang kahayag sa bulan hanig tiilan mo sa 12 ka bituon, gipurong-purongan inahan sa katawhan. Maghimaya ka, Birhen Maria, Birhen sa kuta, ikaw kan Kristo nga balaang anak, labing suod kaniya una, ikaw misunod sa balaod. Diwa sa gugma ang somban
Kami ang pueblo, amante, amante de Maria. Mahigugmaon nga inahan nan kami panalipdi. Maghimaya ka, Birhen Maria, Birhen sa kuta, Birhen sa kuta ka, gisangpit ka, o ang Kristo mo. O bani matag-adlaw, maghimaya ka, Birhen Maria, Birhen sa kuta. Anak sa Diyos nga anak sa amahan, o inahan Gud ikaw sa anak o bulahan. Birhen Maria, esposa sa Espiritong balaan, maghimaya sa kuta, o poloy anan Gud nga Dios non ikaw, o matahom sa Trinidad nga balaan gayud giyubuan. Birhen Maria is unahan sa katawan dalangpan, maghimaya Birhen Maria, Birhen sa kuta. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu. Amen. Maayong hapon sa tanan. Envelope si Sister Vivi na. Nakay envelope. Tagay ko isa.
Father, Niining atong santos nga misa, atong iapil sa atong mga pag-ampo, ang mga pasalamat alang sa mga panalangin nga nadawat, sa maayong panglawas, malahutayong panginabuhian, ug malipayon ug nagkahugpong nga mga pamilya ug organisasyon, gikan sa parokya sa Talairon, parokya sa Aluran, ug parokya sa Panaon. Uban sa kahugpungan sa mga empleyado ug tigdumala sa LaSalle University, The LaSalle Brothers of the Philippines, Faith Hospital, uban ni Dr. Nilda Feliciano ug Dr. Angel Feliciano. Sandra Ortega Commercial Enterprise, United Coconut Planters Bank, UCPB, Ozamis Branch, Supermix Lutong Pilipino, Melfran Marketing, Junjing's Pawn Shop and Junjing's Construction, DXDD Radio Station. Ato usab nga iapil sa pag-ampo ang mga pasalamat gikan ni Sister Susan Tikson og sa tanang mga deboto ug apostolado sa mahal nga berhen sa kuta. Dugang niini, ato usab nga iapil ang mga pasalamat sa mga grasyang nadawat sa berhen sa kuta nila Banyez and Zerna family, Igot family, Nida Generali and family, Junel Lausa and family, Mr. and Mrs. Primitivo Lausa and family, Mr. and Mrs. Vincent Redillas and family, Mary Joy Villanueva and family, Rosemary Salcedo, Krisha Celine Salcedo, Rosario Shackley, Esther Dalayap and family, Rudy Vapor and family, Mark Chuchi, Jane Gulyeban and family, Rhoda Ibanez and family, Mr. and Mrs. Francisco Matias and family, Marian Oberes Mercado and family, Mark Jan and family. Pasalamat sa mga grasyang nadawat sa berhen sa kuta, gikan nila Mr. and Mrs. Emmy Lahay-Lahay and family, City Councilor Dinky Suizo, Ludo Salcedo and family, Lilia Managing. Ato usab nga iapil sa atong pag-ampo ang mga pasalamat gikan sa Legion of Mary sa ilang ika-33rd anniversary. Pasalamat usab sa mahal nga berhen sa kuta alang sa adlaw na tawhan nila Hanilay Lanet, Joririn Liza Lucinyada, Julian Ray Lucinyada. Mass petition for complete healing of Mr. Romeo Jimenez Sr., for complete healing of Mr. and Mrs. Pedro Legaspi and family,
Mass petition for spiritual and physical healing of Adelaida Pambuena. Mass petition for daily protection of Tereline, Tevian, and Dexter. Mass petition for passing the dentistry board exam of Maria Crisma Irma Boholst, for good health, work protection, and guidance of Cindy Chong and family. Dugang paniini, atong ihalad ang atong pag-ampo alang sa mga kalag sa atong mga igsuon nga mipanaw na niining kalibutana. Ilabi na nila Alfonso, Visitacion, Daryl Grace, Carmen, Harold Peter, Raljan, Raul, Teodorico, Inocentes, Vicenta, Miguel, Candido, Espiridion, Primo, Bonifacia, uban sa mga kalag nila Danito, Mita, Edgardo, Edna, Zim, Charlie Jr., Teodoro Jr., Petronilo, Anatalia, Joseph, Liberato, Caridad, Carlos, Melquiades, Fabiana, Celestino, Esperanza, sa mga kalag nila Francisco, Esterlita, Wilhelmina, Disamparados, Charlie Sr., Olympia, Vicente, Flora, Teodoro Sr., Gloria, Virginia, Nora, Tomas, Luciana. Uban sa mga kalag nila Orlando, Fernando, Rufino, Porfirio, Anisita, Cirelo, Marcelina, Jose, Falavia, Elsie, Genebeth, Winiliza, Pascuala, Donatilo, Everindo, Sigundina, Ruel. Sa mga kalag nila Renante, Evigon, Everindo Jr., Lorely, Lucio, Roy, Porfiria, Danilo Sr., Virginia, Surya, Salud, Mercedita, Anastasio, Fabian, Inisita, uban sa mga kalag nila Esperanza, Federico, Mirabel, Angelo, Isaac, Isidra, Erlinda, Jewel, Elizabeth, Benjamin Sr., Benjamin Jr., Maxima, Bernarda, Sansen, Alexander. Ug sa tanang kalag sa purgatorio, ay labi na ngadto kanila nga walay gahandom. Palihog sa pagtindog alang sa pagampo ni Papa Francisco ngadto sa atong inahan nga si Maria, kayuhan sa mga masakiton batok sa COVID-19. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. O Maria, ikaw nagbanwag kanunay sa among pagpanaw, isip timaan sa kaluwasan ug paglaom. Nagtugyan kami sa among mga kaugalingon kanimo, kayuhan sa mga masakiton. Sa tilan sa krus, ikaw misalmot sa kasakit ni Jesus, ubag makanunayong pagtuo. Ikaw kaluwasan sa tanang katawhan, Rumanhon, Pilipinhon, Misamisnon, nasayod unsay among gikinahanglan. Kami sigurado nga ikaw mohatag, aron sama sa imong gihimo dito sa kasal sa Kana sa Galilea, kalipay o kumbira mubalik nining yugto sa pagsulay. Tabangi kami inahan sa Dios nung gugma, nga kami mopahiuyon sa kabubuton sa Amahan, ug mosanong sa gisulti kanamo ni Jesus. Siya nga mipas-an sa among mga kasakit, ug mibati sa among kasubok, aron kami dalhon pinaagi sa krus, ngadto sa kalipay sa pagkabanhaw. Nagadangup kami ubos sa imong panalipod, o balaang inahan sa Dios, ayaw ibaliwala ang among mga pangaliupo. Kami nga karon gisulayan, ug luwasa kami sa matag katalagman, o mahimayaon, ug bulahang berhen. Amen. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Palihog sa paglingkod. Mga igsuon ko diha ni Kristo, maayong hapon kaninyong tanan, ug welcome ni ining atong ikaupat nga novena misa, alang sa atong mahal nga Berhen sa Kuta, o Nuestra Señora de la Immaculada Concepcion y del Triunfo de la Cruz de Migpangi.
Viva Berhen sa Kuta! Viva Jesus! Sayon ba ang pagsunod kang Kristo? Dili sayon. Apan kagahapon, sa ikatulong novena misa, kita gihatagan og mga pamaagi aron konkreto natong mapadayag ang misyon ni Kristo Jesus. Ang atong pagkamisyonero, isip mga sumusunod ni Kristo, mapadayag nato diha sa atong inadlaw-adlaw nga mga buhat. Diha sa atong mga silingan, sa mga kauban sa trabaho, ug labaw sa tanan, diha sulod sa atong kaugalingon nga banay. Ang pagpadilaab sa pagsaksi sa pulong sa Ginoo, sama sa gibuhat ni Santa Maria. Mapatunay nato pinaagi sa paghatag ug gugma, kalinaw ug panagdait sa tanan. Kitang tanan gidasig nga muhalad sa atong kinabuhi sa walay kahadlok alang sa misyon aron makita ang tinuod nga katuyuan sa atong kinabuhi nga nagsubay sa katumanan sa atong tagsa-tagsa ka misyon. Madasig unta ang tagsa-tagsa kanato karon sa pagpadayon ug pag-uban sa atong santos nga inahan. Ang unang misyonero ni Hesukristo nga minghalad sa iyang kinabuhi ubang sa pagsalig nga iyang gihuptan alang sa atong kaluwasan. Daygon nato ang Dios, daygon nato si Santa Maria, ang atong Berhen sa Kuta. Niining ikaupat nga nobena misa sa mahal nga Berhen sa Kuta, ang atong misa pagapanguluhan ni Reverend Father Marvin Osmeña, uban nila Reverend Father Zacarias Montefalcon, Reverend Father Juniper Ondo Roma, Reverend Father Fernando Diding Aguilar Jr., Reverend Father Michael Sinubuhan, Reverend Father Jason Ladra Panagiton, Reverend Father Timmy Ruben, Reverend Father Christopher Abarquez. Sa dakong kasadya, atong sugdan ang santos nga misa, pinaagi sa awit sa pagsugod, palihog sa pagtindog.
ngalan samahan, nagsanak, sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsoon kadya ni Kristo sa makausapa aniya kita karon atubangan sa larawan sa atong inahan ang mahal nga Birhen sa kota nini ikaupat nga adlaw sa nobina misa agig pagpangandam sa piyesta nga atong pagasaulugon. Ihalad nato kini santos nga misa alang sa atong mga personal nga intensyon uban usab sa atong mga igsuon nga nagpatabang kanato sa atong mga pag-ampo. Maginulsol kita sa atong mga sala aron mamahimo kitang angayan nga magsaulog nining santos nga misa. Magdungan kita sa pag-ingon, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa ngalan. Kung kaninyo mga igsuon, kaya kalapas sa putang kuilamot, sa una-una sa pulong sa buhat, kung sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa na namuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa nga tanan, pasayloon sa atong mga sala nga nabuhat, dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Human kita mangayo pasaylo sa Dios ug nangayo sa iyang dakong grasya sa kaluoy ato siyang pasalamatan ining maayong kahaponon pinagi sa pag-awit sa himaya sa Dios dito sa langit. Nagasimba kami
Sumampo kita. Ginoo, pasayloa ang mga sala sa imong katawhan. Aron pinagi sa panabang sa mahal nga Birhen sa kota, sa imong anak among Ginoo. Maluwas unta kami, kay kun sa amo lang nga mga pagpaningkamot, dili gayud kami makalaom nga makapahimuot kanimo. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buyog hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Henesis. Unya giingnan sila ni Jacob, hapit na ako mamatay. Ilubong ako tipon sa akong mga katigulangan, didto sa langob nga tua sa uma ni Efron. Nga hitihanon sa Makpela, sa sidlakan sa Mamre, sa yuta sa Kanaan. Gipalit ni Abraham ang maong langob og uma gikan ni Efron nga hitihanon aron himuong lubnganan didto ilubong si Abraham og si Sara nga iyang asawa. Ingon man si Isaac og ang iyang asawa nga si Rebeka og didto ko ilubong si Leah ang maong uma og langob napalit gikan sa hitihanon. Human mamatay ang ilang amahan, miingon ang mga igsoon ni Jose. Tingali bayag nagdumot gihapon kanato si Jose, og naglaraw pagpanimalus kanato tungod sa atong gibuhat kaniya. Busa nagapadala silag mensahe kang Jose, sa dayon niyang kamatay, ang imong amahan nagtugon kanamo niini. Ug sultihi si Jose nga ako naghangyo kaniya, pasayloon unta niya ang iyang mga igsuon sa sala nga ilang nabuhat kaniya. Busa, pasayloon in taon kami sa sayop nga nahimo namo nga mga sulugoon sa Dios. Sa imong amahan, mihilak si Jose sa dihang gisulti nila kini kaniya. Unya, miduol siya kaniya og miyukbo og miingon. Ania kami sa imong atubangan, ingon nga imong mga ulipon. Apan, miingon si Jose kanila, ayaw kamu kahadlok, kay dili ako Dios. Ang daotang laraw ninyo, batok kanako, gihimo sa Dios nga akay kaayuhan aron maluwas ang kinabuhi sa daghang tao. Sama sa hitabo karon, busa ayaw kamu kahadlok, atimanon ko kamu og ang inyong kabataan. Niining paagiha, gipasaligan niya sila nga sa mga pulong nga nakatandog sa ilang kasing-kasing. Nagpuyo si Jose didto sa Ehipto, uban sa banay sa iyang amahan. Usa ka gatos ug napulo ang iyang edad sa iyang pagkamatay. Nakakita siya sa mga anak ug sa mga apo ni Efren. Sa dihang natawo ang mga anak ni Maker, anak ni Manasis. Gidawat sila ni Jose, ingon nga sakop sa iyang banay. Miingon si Jose sa iyang mga igsoon, hapit na ako mamatay, apan dili kamo pasagdan sa Dios, ug dadon kamo niya ngadto sa yuta nga gisaad niya kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob.
Unya gipanumpa ni Jose ang mga anak ni Jacob nga kung kaluyan sila sa Dios, dadun nila ang iyang mga bukog, inigbiya nila sa Ehipto. Unya namatay si Jose sa Ehipto sa edad nga 100 og napulo. Giimbalsamar nila ang iyang lawas sa wala pa nila kini isulod sa lungon. Ang pulong sa Ginoo. Tangop sa Ginoo, tiya sa imong kinahanglan, ug ikaw mabuhi. Tangop sa Ginoo, tiya sa imong kinahanglan, salamati ang Ginoo, sangpitang iyang ngalan, isang yaw sa kanasuran, ang iyang binuhatan. Awitin siya, awitang iyang kadayganan. Isang yaw ang tanan niyang katingalahang mga buhay. Himayaan ang iyang balaang ngalan, pagsadya kamu. O mga kasing-kasing nga nangita sa Ginoo, paabuta ang Ginoo diya sa gahom, paningkamuti ang pag-alagad kaniya kanunay. Tangop sa Ginoo, diha sa imong kinahanglan, kung ikaw kamong mga kaliwat ni Abraham, iyang sulugon, mga anak ni Jacob, iyang pinili. Siya ang Ginoo, mao ang atong Dios. Sa tibuok nga yuta, nagahari ang iyang panghukom. Tangop sa Ginoo, diha sa imong kinahanglan,
Ang ginumanaka ninyo. Pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan. Walay tinunan nga labaw sa iyang magtutudlo, ug walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Busa angeng malipay ang tinunan kung mahisama siya sa iyang magtutudlo, ug ang ulipon mahisama sa iyang agalon. Kung ang pangulo sa panimalay ginganlag Beelzebul, unsa pa kaha kangilad ang hingalan sa iyang mga sakop. Busa ayaw kamo kahadlok sa mga tao. Walay tinaguan nga dili mahibaw-an ug walay sekreto nga dili mabutyag. Ang gisulti ko kaninyo diha sa ngitngit, kinahanglan isulti ninyo diha sa kahayag. Ug kadtong kamuray nakabati, kinahanglan isinggit ninyo dito sa mga ato. Ayaw kamo kahadlok nga atong mopatay sa lawas, apan dili makapatay sa kalag. Hinunua, kahadlukin ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas ug sa kalag dito sa impyerno. Sa usa ka dako, makapalit kamo duha ka langgam nga sayaw, apan bisan pa niana, walay usa kanila nga mahulog sa yuta kung walay pagtugot sa inyong amahan. Ug bahin kaninyo, bisan gani ang tanang buhok sa inyong ulo giihap. Busa ayaw kamo kahadlok kay labaw pa kamo kaayog dili kaysa mga sayaw. Ang muangkon atubangan sa mga tao nga siya akoa, ang kunon ko usab atubangan sa akong amahan dito sa langit. Apan ang dili muangkon nga siya akoa, dili ko usab ang kunon atubangan sa akong amahan dito sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mingduol na ko ang usa sa mga lay minister. Ihungong siya, inay ko na akong tingog. Lisod ning magkatigulang ta. Magkahinay ang atong tingog. Bitaw, akong kusog-kusogon gamay. Nasinati ba ninyo nga wala na mo'y mga ginikanan? Kanang wala na tay papa o wala na tay mama. Usahay kining nga relasyon sulod sa pamilya, ang atong panagsuod sulod sa pamilya, masukod ni siya kung wala na tay papa o wala na tay mama. Kanang biyaan nata sa atong mga ginikanan. Masukod kun unsa kalawom ang atong panagsuod sa usa ka pamilya kun wala na tay ginikanan. Kun wala na tay ginikanan, usahay magsugod na ang away sa mga igsuon. Magsugod na ang walay pagsinabtanay. Ilabi na kundili maayo pagkabahin sa mga kabtangan. Ilabi na po ng atong mga ginikanan, daghag kwarta. Tingali magkaingon ta mas maayo pag walay kwarta kay walay awayan. Maginahinay dayon og angkon, mag-away kay walay bahin, gamay ra maning akua.
dako man ang imo. Ug dili na dayon mag tinaganay. Usahay ang uban magkinasuhay pa mga igsuon. Sa atong unang pagbasa mga igsuon, sa diyang namatay si Jacob, ang amahan nila ni Jose, ang mga anak wala mag-ilog sa mga katigayunan, kay wala man po'y kabilin si Jacob. Wala sila mag-ilog kung unsay ilang makuha. Gawas ni Jose, ang unsi ka managsuon na hadlok basin sila mamatay. Nahadlok sila kay namatay ang ilang amahan o ang ilang igsuon nga si Jose, magsugod na unya o pagpanimalo sa ilang gibuhat. Angay na itong hinumduman nga si Jose, ilang gibiyaan, ilang gibaligya, gani ila itong gihulog. Nahadlok sila nga baslan sila ni Jose. Dili giday maayo nga magbinuang ta. Kibasig mo abot nga baslan ta. Dinhi gipakita ni Jose mga igsuon unsa siya ka klase nga igsuon nila. Iyang gipakita kung unsa ka importante ug kabililhon ang managsuon. Ilabi na kining gitawag natog pagpasaylo. Wala maguna-huna si Jose nga mobalo sa iyang mga igsuon sa dili nilang maayo nga gibuhat. Ang giuna-huna lamang ni Jose mao ang pagpasaylo sa iyang mga igsuon, taliwala sa gibuhat nga dili maayo. Ug pinaagi nining pagpasaylo ni Jose ngadto sa iyang mga igsuon mas nalig-on ang ilang pamilya. Nakakat-on sila sa pagpasaylo sa usag-usa ug mausab kini ang gitudlo sa ilang mga anak o sa ilang mga apo. Ang pagpasaylo ug maupod kini unta ang atong itudlo sa atong mga anak, sa atong mga apo ug sa mga batan-on karong panahona. Gani si Maria mga igsuon ang mahal nga berhen sa kota, mapasayloon usab. Sa mga gipasaylo ni Jesus ang naglansang niya, gipasaylo usab ni Maria ang mga tao nga mo'y hinungdan sa kamatayon sa iyang anak. Aniya kita karon sa tubangan sa usa ka babaye nga mapasayloon. Mausab kini ang gitudlo ni Mama Mary kanato. Mausab kini ang gipahinumdum sa mahal nga berhen sa kota kanato karon, ang pagpasaylo. Usahay ra ba kining atong mga sakit? Nagikan ra pod sa atong mga kinaiya. Kinaiya nga pagdumot, kanang kanunay masuko, kanunay tang saputon. Magsige na lang tagunahuna sa atong mga kontra. Hantod, magsakit na lang ta, kaya di naman ta katulog. Mamatay ko, no? Pasaylua sila, di ba? Hinay-hinay mawala ang atong mga sakit. Pero sa dili pa kini mahitabo ang pagpasaylo una sa tanan, pasaylua ang imong kaugalingon. Mo nay una. Pasaylua ang imong kaugalingon. Walay lain nga makapasaylo sa imong kaugalingon kundi ikaw. Ikaduha, pasaylua ang atong mga katigulangan. Atong respetaran ang atong mga edad-idaran. Respetaran nato ang atong mga magulang. Kanang atong tapad karon nga usahay atong libakon. Pasaylua sila. Ikatulo, ang pinakaimportante, pangayog pasaylo sa Dios. Manindog palihog, magdungan kitag pagpangayog pasaylo sa Dios, pinagi sa mahal nga berhen sa kota, ug ihalad nato ang atong mga panginahanglan,
ang atong tubag, atong awiton. Diyos among amahan, imong gihimo si Maria nga inahan sa kaluoy. Himuang ang tanan nga nagalagad sa simbahan, ilabi na sa among Santo Papa Francisco, sa among Arsobispo Martin Humuad, sa mga obispo ug mga kaparian, nga makasinati unta sa iyang inahanon nga gugma ug kaluoy, ilabi na sa pagpatunhay sa misyon ni Kristo ngadto sa labing suok nga dapit nga naglisod sa pagdawat sa mensahe sa kaluwasan ug busa nangamuyo kami kaniya. Mibuot ikaw nga si Maria mahimong inahan sa banay diha sa panimalay ni Jesus ug Jose. Pinaagi sa iyang pagpangama, mapuno unta sa gugma ug kabalaan ang matag pamilya, mabuligan unta ang mga ginikanan sa mayong panglawas ug panghuna-huna aron sila tunhay nga makaamuma sa ilang mga anak. Ug busa nangamuyo kami kaniya. Imong gihatagan si Maria og kusog didto sa tilan sa krus, ug imo siyang gipuno sa kalipay diha sa pagkabanhaw sa imong anak. Kunhuran unta nimo ang kalisdanan sa mga gibug-atan sa ilang mga gilukdo, labi na ang mga magtutudlo, mga negosyante, mga masakiton, mga himalatyon, mga dinaog-daog, mga binilanggo, mga COVID-19 frontliners, mga subanin, ug mga kabus. Busa, nangamuyo kami kaniya. Imong gihimo si Maria nga maamong inahan, pinaagi sa iyang pagpangama, hatagi og kusog ang mga huyang, labi na ang mga batan-on nga nakasinati sa krisis sa mental health, hatagi og kadasig ang mga naguol, labi na ang mga binayaan og sinalikway, ilabi na ang mga pamilya sa atong mga kaigsuunan nga nabiktima sa C-130 military plane crash sa Sulu, o panalangini ang kahalangdon sa mga mangrove forest reserves, ilabi na sa mga bagumbang malaubang forest reserve, ug busa nangamuyo kami kaniya. Imong gimbutan nga si Maria mahimong tigpangama sa mga Pilipino ug imo pagayong gihatagan ang among mga katigulangan ug pinatuyo niyang pagpanalipod ubos sa titulo sa Berhen sa Kuta. Himuang nga sa among mga pagpanaw mapanalipdan kami kanunay batok sa hulga sa terorismo, sa mga daotang laraw sa mga antikristo ug sa mga malimbungon nga katawhan nga nagpahimulos sa among kahuyangon
o kakulangon, ug busa nangamuyo kami kaniya. Imong gipurong-purungan si Maria nga rayna sa langit. Pinaagi sa iyang pagpangama, himua nga ang mga nangamatay, maglipay unta dinha sa imong gingharian, hangtod sa kahangturan, o busa nangamuyo kami kaniya. Alog musab sa itong mga personal nga intensyon nining kaupat nga adlaw sa nobina misa diya sa kahilom ato sa kining ipaabot. Ngadto sa atong Ginoo pinagi sa mahal nga Birhen sa kota. Pintanan ang mahal na mga gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako o ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa nga tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo bilang sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg pagmaya sa ilang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, ang pagkatao sa imong bugtong anak, makatabang unta kanamo, ang nataw gikan sa berhen nga wala makakubos, hinunuam nakasanto sa tibok nga katungganan sa inahan. Sa pagluwas niya namo sa among mga kasalanan, maghimuunta nga makapaymot kanimo ang among mga gasa. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manakan ninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa nga tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Ug nga magdaig kami, magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa bulahang Maria kanunay Berhen. Kananamkon siya sa imong bugtong anak, pinagi sa gahom sa Espiritu Santo, nga sa walay pagkahanaw sa kiniiya sa iyang pagkainahan, mipahimugso alang sa kalibutan, sa kahayag nga walay pagkapalong, nga mao si Kristo among Ginoo. Ug busa, uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa mga himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos gid ikaw Ginoong tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ng Espiritu ng pagsantos ng mga gasa. Rumahimo kini alang kanamo malawas sa dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon, mikuha siya pan, may pasalamat kanimo. May pikas ug mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mo akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon may kuha sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ug Panginom ka mga tanan gikanini, kay kini mong kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngayon na alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga salama pasaylo, buhatag ini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Ang
aron paghandom sa kamatayon o pagkabanaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, hiningpan sa kinabuhi o kali sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, mga yan matubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Dumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami dahil sa gugma, uban ni Francisco among Santo Papa, ni Martina mga Arsobispo, ug sa tanan nga mga inordinahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Manaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, gihatagan ang kanimo mga kagagahong ngamahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Ituduan kita ni Jesus sa pagtawag sa Diyos o atong Amahan, pusa mangahas kita sa pag-ingon. Mangayo kami kinimo Ginoong imo kaming loson sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, og malayo sa tanang kasamo. Samtang kapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ay tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, at agi kami sa imong kalinaw kayo sa ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, mana kaninyo. Ipakita ta ang panaginig sa unay. Mayong hapon, kalinaw, peace. Kasalanan
Kini mga kodero sa Dios nga nagwagtam sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga nagkatapok alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, bila ko amay ang kalawag kanimo, apan ipangulo lamang ug mga ayo ako. Sa atong pagkalawat, gihangyo namo ang tanan sa paghulat aron kita dili magkaguot o magtipok. Atong i-observe ang 1 meter physical distancing. Daghang salamat. Karong sa walay
Magampo kita. O Ginoo, kaming nagat sa langit, nangamuyo sa imong kaluoy, kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanuneng Berhen sa among pagsunod pagalagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo kan San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan. Panalipin kami batok sa mga panlimbong o pagsulay sa yawa. Mapaubsanon kami nagahangyo kanimo. O prinsipe sa mga kasudaluhan sa langit, na pinaagi sa gahom sa Diyos. Imong ibanlod sa impyerno si Satanas. Uban sa iyang dautang mga espiritu na naglibot-libot sa kalibutan aron pagpukan sa among mga kalag. Amen. Pagampo sa mahal nga Berhen sa kota, kitang tanan, makagagawang nga Diyos. Kaming imong mga anak, nangalipay kaniyaman kami, ubos sa panalipod sa labing pulahan nga Berhen Maria, ang among pinangga nga Berhen sa kuta. Itugot nga bulikan sa iyang pangamuyo, makabaton kami sa kanunay kayuhan sa lawas ug kalag. Maaga kami latas sa mga kasakit ni ining kinabuhi, ug sa among mga pagpanaw, mahalikay kami sa tanang katalagman. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manlingkod sa makadiyot. Kami dinhi sa Archdiocesan Marian Shrine sa Berhen sa Kuta, uban sa atong halangdon nga rektor, Reverend Father Juniper Undo Ruma, nagpasalamat alang sa mga tawo ug mga organisasyon nga gitahasan sa pagpahiluna ug pag-andam sa atong ikaupat nga novena misa alang sa mahal nga Berhen sa Kuta. Sa parokya sa Talaeron, parokya sa Ran ug parokya sa Panaon. Usab among pasalamat sa mga kahupungan sa mga empleyado ug tigdumala sa LaSalle University, the LaSalle Brothers of the Philippines, Faith Hospital, uban nila Doktora Nilda ug Doktora Angel Feliciano, Sandra Ortega Commercial Enterprise, United Coconut Planters Bank or UCPB, Uzamis Branch, Supermix Lutong Pilipino, Melfran Marketing, Junjing's Pawn Shop and Junjing's Construction, sa DXDD Radio Station AM and FM, uban kang Sister Susan Tixon, ug sa tanang mga deboto ug apostolado sa mahal nga Berhen sa Kuta. Amo usab nga ituno lang among mga pasalamat alang sa ato ang Sunday English Mass Choir, sa Children's Choir ug sa San Santiago Choir, uban sa Knights of the Altar, Marian Altar Servers, Extraordinary Ministers of Communion o Lay Ministers, sa Berhen sa Kuta Maintenance Staff and Workers, ug sa atong commentator, salmista, ug mga mambabasa. Usab kami nagpasalamat sa tanang kaparian nga miduyog ambit kanato karon niining kahapuna. Ato usab nga i-acknowledge si Reverend Father Isagani Husul nga among nalimtan ganina sa pasiuna. Og labaw sa tanan, amo usab nga pasalamat alang sa ato ang Mass Presider, Reverend Father Marvin Osmeña. Daghan kayong salamat sa mensahe sa pagpasaylo nga nakapalig-on og nakaalim sa among mga kasakitan. Ugma pohon July 11, mao ang ikalima nga novena misa alang sa mahal nga Berhen sa Kuta. Ug ang atong mga sponsors mao ang parokya sa Jimenez, parokya sa Katipunan, ug parokya sa Sinakaban. Uban sa Farmasya Susana, Western Mindanao School of Technology, Legion of Mary, Feliz Jewelry and Pawn Shop, Kuta Shrine Eagles Club, Confradia de San Jose, Daughters of Mary Immaculate and Knights of Columbus, Aguada and Annex, ug sa mga kauban sa apostolado sa Berhen sa Kuta, uban sa atong in charge,
nga sila Sister Eva Odbina o Sister Getming Wong. Ang atong sinakulo novena ugma Domingo pohon magsugod sa may alas 2:30 sa kahaponon. Gituyo kinig alas 2:30 kay ang atong sinakulo mahuman og 1 ka oras ug pahuman dayon sa 1 ka oras isunod nato ang Santos nga misa. Ang Mass Presider mao ang atong halangdon nga Arsobispo si Archbishop Martin S. Humuad Didi. Kagahapon sa ikatulo nga novena misa, ang atong halad miabot og 45,243 pesos. Kami nagpasalamat kaayo sa inyong kinasingkasing nga pagpaambit sa inyong mga panalangin ug usab kami nagpasalamat tungod sa inyong kadasig sa kasibot sa pag-apil ni ining atong novena misa. Daghan kayong salamat. Manindog palihog. Ang Ginoo manaog kaninyo. Iduko ang inyong mga ulo alang sa panalangin sa Dios. Ang Dios nga pinagi sa paganak ni Santa Maria nga Berhen na igugma sa pagtubos sa kaliwat sa mga tao, magupong unta kaninyo sa iyang panalangin. Sa kanunay ko sa tanang dapit, malabanan unta kamo sa Berhen, pinagi kang kinsa, na imo kamong takos sa pagdawat sa magbubuot sa kinabuhi. Ug kamo nga karong adlaw nagkatigom nga madasigon sa pagsaulog sa nobena sa ato ang pagpangandam sa piyesta sa mahal nga Berhen sa kota, magdala untag mga gasa sa mga kalipay nga espirituhanon o sa mga ganti nga langitnon. O ang panalangin sa makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo, mukunsad unta diha kaninyo og magpabilin hangtod sa kahangturan. Nahalad na nato ang nobena misa, manlakaw kita nga magipayon uban sa kalinaw o grasya sa Ginoo.